Mga panultihon, Kapitulo 17. Maayo pa nga magkaon kalagbahaw basta may kalinaw ka sa hunahuna, kaysa mutambong og bangkete sa balay diin naghari ang kasamok. Ang sulugoon nga maalamon maoy magmando sa hungog nga anak sa iyang agalon, o bahinan siya sa kabilin sa iyang agalon. Sama nga ang bulawan ug ang plata tunawon sa kalayo, ang kasing-kasing sa tao sulayan usab sa Ginoo. Ang daotang tao gusto nga mamati sa daotang mga sulti, ug ang bakakon gustong mamati og bakak. Ang nagbiay-biay sa mga kabos nagbiay-biay sa Dios nga nagbuhat kanila. Silutan gayud ang nalipay sa kadaot nga midangat sa usa ka tawo. Garbo sa mga tigulang ang ilang mga apo, sa mga garbo usab sa mga anak ang ilang amahan. Sama nga ang taong tinamod dili mamakak. Ang buang-buang dili usab mosultig mga pulong nga hundanon. Naghuna-huna ang uban nga ang suborno sama sa lamang ka nga makahimog bisan unsa, kay bisan asa muuswag man siya. Kung buot kang higugmaon sa katawhan, pasaylua sila sa ilang mga sayop kanimo. Ang paghandom sa mga sayop makabungkag sa panaghigalaay. Sa usa ka pagsaway makakat-on dayon ang taong maayog panabot, apan ang hungog dili gayud makakat-on bisag kapila siya latiguha. Ang taong dautan mangita lamang og kasamok, ug ang kamatayon moabot kaniya sama sa usa ka bangis nga sinugo. Mas maayo pang makatagbo kag inahang uso nga nawad-ag mga anak, kaysa makatagbo kag buang-buang nga anaa nagbuhat og dautan. Kung baslan mo og dautan ang maayo, ang dautan dili gayud mobiya sa imong panimalay. Ang sinugdan sa panaglalis sama sa liki diha sa tangke sa tubig, busa puno nga kini sa dili pa mudakop. Ang pagsilot sa dili sad-an inay sa dautan maoy buhat nga gikasilagan sa Ginoo. Walay kapuslanan ang pagpaeskwela sa taong hungog, kay wala man siya'y buot. Ang managhigala maghigugmaay kanunay, ang managsuon magtinabangay panahon sa kalisdanan. Ang hungog lamang maoy mangako pagbayad sa mga utang sa iyang silingan. Ang gusto ug sala gustog kasamok. Ang tawong mapahitas-on mangitag kasamok. Walay mapaabot nga kaayuhan ang tawo nga kanunay lang maghuna-huna ug maghisgot og dautan. Ang anak nga dautan ug binuhatan maghatag lamang og kaguol sa ginikanan. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas, inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Ang daotang tawo mudawat og suborno aron matuis ang hustisya. Ang taong manggialamon nasayod sa iyang pagabuhaton, apan ang buang-buang walay tumong sa iyang pagabuhaton. Ang anak nga buang-buang maghatag lang og kaguol sa iyang amahan, ug labihang kasakit ngadto sa iyang inahan. Dili makatarunganon ang pagmulta sa dili sad-an, usa ka pagtuwis sa hustisya ang pagsilot sa taong matarong. Ang taong nasayod sa iyang katakos
dili magpunay sulti, ug ang taong kalma may matuod nga panabot. Bisan gani ang hungog mura maalamon ug maayog panabot kun siya maghilom-hilom lamang.